The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Ephesians 6:12. For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. 2 Corinthians 5:1. For we know that if the earthly tent we live in is destroyed, we have a building from God, an eternal house in heaven, not built by human hands. Romans 12:2. And do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what the will of God is, that which is good and acceptable and perfect. 1 Peter 1, verse 4, to an inheritance incorruptible and undefiled, and that does not fade away, reserved in heaven for you. Verse 5, who are kept by the power of God through faith for salvation, ready to be revealed in the last time. Exodus 15:26, I am the Lord who heals you. Before we start our Bible study, nining adlaw gikinahanglan nga atong pagsusi sa atong tag sa kakalag kun na papagitay mga sala nga nagapabilin aron kini dili mahimong babag ato kini isugid ngadto sa tubangan sa Dios kawahan. 1 John 1:9 is what we are going to use. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala, wala pa'y kaluwasan, giagda ka sa pagtuo kang Ginoong Kristo ingon nga imong manluluwas aron ikaw maluwas. Acts 16:31, busa sa hilom mag-ampol ta. Bala na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain usab nga higayon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong uban ni kami karon pinagis pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo, the only teacher of truth, aron kami padayon sa among pagpundo sa mga kamaturan dinhi sa among kalag aron mao kini among magamit sa mga adlaw-adlaw nga pagkinabuhi ingon nga among mga anak. Salamat ni among Bible study through the YouTube. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. Well, maayong adlaw kaninyong tanan, mga subscribers, mga higala, itong mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome once again. Niya pagkita sa atong duputan sa pagtuon, the protocol plan of God. Now, atong hisgutan kagapon, bahin niya atong mando sa Dios nga patubuon ng atong kalag pinagis pagtuon niini adlaw-adlaw. We are mandated to grow up spiritually by studying Bible doctrine. We are expected to become winner believers dinhin ining kalibutan na. Every believer expected to reach capacity stage.
in order for us to receive temporal blessings. Katong atong isugutan, kung ikaw makakabot na sa imong ang nga na kay katakos sa pagkinabuhi, then imo madawat ang escrow blessings in time, like blessing, success, prosperity, promotion. Apan kung ikaw negatibo, wala magatubo, o wagay panumbaling sa imong espirituhanong kahimtang, pagtubo niini, then ang imong dawaton dili katong mga panalangin, kundi mga katalagman, kapagyasan, pagtunglo, demotion. So, atong hinumduman kadtong mga butanga. Now, abi nimo, ang usa ka magtutuong negatibo sa pagtuon sa pulong sa Dios, wa siya lamang kung saan niya pagatubang o mga suliran sa kinabuhi. Wala. So when he faces even a small problem in life, he would readily blame God. So iyang basulon ang Diyos tungod niya na pinagis pagsulti sa famous cliche nga, why did God let this happen to me? You see? Iya pag yung gibasol ang Diyos, nga katong tanan nahimo niya, siya man mismo may himo sa maong desisyon, nga mga negatibo siya. So that believer also does not know he is already committing blasphemy sa iyang pagsulti niya na. Now, but once a believer gets positive, iyang i-switch, gikas negative nga to positive to Bible doctrine, o iya nang himuon nga pasiuna ang maong pagtuon sa pulong sa Dios, then he becomes an invisible hero. Now, sa diha nga ikaw magkakabot na niya ng maong ang ikaw winner believer ka na, kaya nakakabot na magka sa imong pagka-espirituhanong paghamtong, then you have to be given this caution, pasidaan, watch out for the culprit, ang self-righteous arrogance o legalism, bantay, kay basig masukamon sa kanya. So mo na nga, padayon lang sa imong spiritual momentum o padayon sa paghimaya sa Dios. Now, ang usa ka di magtutuo, balik ta. An unbeliever, once he gets positive to the gospel, kaniya to negatibo siya, hindi siya modawat sa maong mensahe, sa mayong balita sa kaluwasan. Once he decides to accept and believe Christ as Lord and Savior, then he will be saved, of course. Kaya si Ginoong Jesucristo, sayod naman ta sa atong pagtuon niini, namatay siya spiritually. Mao to'y gitawag og substitutionary death. Ang dili kasagaran nga substitutionary death ni Ginoong Jesucristo. What Christ experienced, substitutionary death, was the most ignominious and excruciating suffering sa tibuok kalibutan. Why kanang kasinati sa nasinating Ginoong Jesucristo nga kapait. You see? And yet, ang atong Ginoong Jesucristo endured it. Pinagi sa iyang paggamit sa problem-solving devices. So, kung buot ka nga mag-inawaton kang Ginoong Jesucristo, make use ni ining 10 problem-solving devices ug uban pa mga divine assets, sama pananglitan sa pagpuno sa Espiritu Santo, ang pagsugid, rebound, ang gap, grace apparatus for perception, ang Operation SLBA, etc., faith-rest life, o uban pa. So, okay. Ato rin isugutan bahin ni Adan o ni Eva. What made Adam and Eve die spiritually?
unsa may himo nilang pagkamatay spiritually. Well, tubag by disobeying God's commandment. Unsa may gidili sa Dios. Well, of course, ang Dios miingon nga magkakaon kamusta ng mga bungas kahoy dinis paraiso. Gawas lang nining usa, ninis taliwa. Mao na akong mando. Ayaw gyud na ninyo kanang bunga niya na. So, mintuman ba sila? Wala. They violated God's mandate by eating the fruit of the forbidden tree sa kahoy sa pag-ila sa mahayog dawtan. So, si Ginoong Jesucristo, on His part, by the way, si Ginoong Jesucristo is trichotomos, body, soul, human, spirit. Mao nang trichotomos, tulo. Ang atong Ginoong Jesucristong espirituhanong kamatayon dito sa krus, dili kadto kasagaran. Si Adan ug si Eva, mao toy kadtong ilang niaguman, real gitong spiritual death. Ang niaguman ni Ginoong Jesucristo, spiritual substitutionary death. So, ang tanang tao, tanan, why exempted? Tanan nga mga tao, may mugso ni kalibutan na, declare nga physically alive but spiritually dead. Okay? Spiritual, patay. Bisan to, buhi sila physical. Now, to be both spiritually and physically alive, aron mabuhi ang tao both spiritually and physically, one has to be born again. Pagtuo lamang kang Kristo lamang. Ang prinsipyo, ayaw kalimot ni ang prinsipyo, he who is born once will die twice. But he who is born twice will die only once. Now, nakasabot na ka, unsay ibot pasabot ni mong prinsipyo. So, it is important to repeat sa atong pagtudlo niini. It's important. Pagbalik-balik, pagsubli-subli sa pagtudlo niini mong doktrina nga that we are fortunate to avail of the power of God niining atong katuigan karon this present age. So, tungod niining maong gahom, kining gahom agibili ni Ginoong Jesucristo dungad sa iyang pagbuhi siyang espiritu. Kining maong gahom, walay magtutuo ang nakawang niini. Because of this power, no believer is deprived to have this power, while he is dinhi siya ining ikaduhang bahin sa plano sa Dios. As we said, kitang tanan, mga sakop sa kaliwatan sa tao, anaa sa kahimtang depraved. Ambot pasabot sa depraved, helpless to free ourselves, helpless to be saved by ourselves. Dili ta makaluwas sa atong kaugalingon. Hinumdumi ang pulong sa Dios. Roma 3:23, ang tanan nakasala o nakabsan sa himaya sa Dios. Now, doon ay duha ka matang sa spiritual death. Duha ka matang. Ang una nini gitawag real spiritual death. Kitang mga magtotoo were once totally separated from God. Kaniyan to, mawapata mo tuo kang Kristo nga itong manluluwas. Ikaduha nga spiritual death, matang sa spiritual death, substitutionary spiritual death of Christ. So, kini si Ginoong Jesucristo niya itong panahon na nahimulag, gikan sa tungod sa itong mga sala. You see? Roma 5:12 yan si gisulti, we are dead in Adam. Ang tanan, natong mga kaliwatan sa tao, kita, tanan.
We are dead in Adam. Ug pinagi sa kining power, kining gahom nga gibilin ni Jesus Kristo nga ni kanatong mga magtutuo sa ubos sa katuigan simbahan, kining great power experiment. Our Lord Jesus Christ died spiritually while He was bearing our sins dito sa cross. Ug siya mi bungat sa pagtiyabaw nga, Diyos ko nga nung gibiyaan mo ako. That was the moment He died spiritually. Di man nina. Ang atong Ginoong Kristo had to die spiritually aron siya makahatag sa iyang espirituhanong kinabuhi, eternal life, ngadto ni bisan kinsa nga mo desider sa pagdawat ni ining bayad sa atong utang sa sala. By accepting that substitute kanato nga si Ginoong Kristo mo ay may substitute, may puli sa atong dapit. Kay kita manuntay lansang dito sa cross. Pan si Ginoong Kristo mo ay may puli sa atong dapit o siya ay namatay spiritual death. So, kung balikon katong punto ha, si Ginoong Kristo had to die spiritually aron siya makahatag siyang espirituhanong kinabuhi, eternal life, ngadto ni bisan kinsa nga mo desider sa pagdawat niya atong bayad sa atong utang sa sala. Kaya nga itong Ginoong Kristo mi habwa siyang kaugalingon. He emptied Himself. Wa siya mo gamit sa gahom sa iyang pagka-Diyos. Mo ni doktrina sa kenosis. Wa siya mo gamit sa gahom sa iyang pagka-Diyos while He was in His hypostatic union. Ibaw ka nag-unsay pasabot ni hypostatic union. Duha niya ka kinaiya sa tao o kinaiya sa Diyos. 100%. Si Ginoong Kristo namatay at the cross instead of us. Namatay siya without man's help. Kini grasya. Grasya. Sayo ginagawa siya butas-abot sa grasya. God's gift to us, received by faith, available to everyone, comes through Christ, extended for all eternity. Ang matag tao na ay kahigayunan has a chance to be saved. So, ang tanang tao is savable. Inumdum ka ba niya itong fortiori logic ni Apostol Pablo? Kini nga fortiori, Latin kining pulong. It's a logic. Ako kang hatagan, kung ehemplo. If God has done the most, pinagis pagpada sa iyong bugtong anak aron mamatay dito sa cross, alang kanimo. Kanimo tao. Can He not do the least now nga ikaw anak na gyud sa Dios? Mauna, ang boto sabot sa fortiori logic ni Pablo. So, it is because of disobedience nga ang mga magtutuo muantos not because of their sins. Dili. Kitang mga magtutuo, disiplinahon ta for our disobedience to God's mandates. Naon sa may solusyon. 1 John 1:9. Rebound yapon. Ayaw na ginagalimti. Romans 8:32, He who did not spare His Son, but deliver Him up for us all. John 1:12, but as many as received Him, to them gave the right to become children of God, to those who believe in His name. Mo'y hinungdan na ang 1 John 1:9 is the most basic provision for us. Alam ka na itong mga magtutuo. Tungod kay, kung wa ka na, we will never be able to experience the power nga gibili ni Kristo nga ni kanato ni ining kalibutan na.
So, kining great power experiment, tinuod kini o matuod. Tinuod, matuod. True and real. Apan, ang nagunang kaaway sa Dios nga si Satanas, dili buot nga kita mo pahimos nining maong gahom tungod kay buot niya ang kitang mga magtotoo mahimong miserable sama kaniya. Remember the principle, misery loves company? Now, bantay kita nini nga di ta madaog maduhig sa iyang mga paglingla. So, bantay ta niining tulo ka mga arrogant skills, self-justification, self-deception, ug self-absorption. Ako ning hatagan og memory aid operation JDA. Justification, deception, absorption. Now, ninumdum ka pa ba nitong personal o impersonal nga gugma? How do we use impersonal love? So may gisulting Hesus Kristo bahin ini. Love your enemies. Now, unsa man ang tubag buhat niini? How do we love our enemies? Tubag, impersonal nga gugma. Impersonal love by the use of Bible doctrine. Espirituhanong paagi. Now, do not forget God's word. We love Him because He first loved us. Gamit dayon sa 1 Juan 1:9 to be able to enter the operational divine dance for every believer's royal palace. Di man nina? That's the other name for the operational divine dynasty nga atong puloy-anan dinis kalibutan. Now, by the way, akong balikon ng kining operational divine dynasty, ang laingan ni is protocol plan of God, love complex, God's power system, the Christian way of life, uban pa. Now, kinsa may nagadasig kanato, unsa may who enables us to go back to the operational divine dynasty kung magasala kita. Kinsa may tabang kanato nga mo balik kita sa operational divine dynasty. It's the Holy Spirit. Ayaw na kalimti, ang bala ang Espiritu Santo is the one who enables us to go back to the operational divine sphere if we allow Him to take us in the divine sphere. You see? Kinahanglan natong tugutan ang Espiritu Santo. Kaya naman as imong kabuton. So, God demonstrated His impersonal love unsa man niya pagpadayag, pagpahayag, pagpakita by sending His Son to die for us dito sa cross. You see? 1 John 4:10, and this is love. We love Him because He first loved us. Diya sa 1 Peter 3:18, for Christ also suffered. Diya na sa King James Version. For Christ also suffered once for sins, the righteous for the unrighteous. Now, how was our Lord Jesus Christ able to go through His suffering at the cross? Unsa man? By God's power. Great power experiment. You see? Inumdumi, kitang mga magtotoo. Appeal, of course, ang mga di magtotoo. Tanan, way exempted. All have sinned and come short of the glory of God. Romans 3:23. Now, gani ang purong sa Diyos nag-ingon, no one is righteous. No, not one. Walay bisag mausa. Si Ginoong Jesucristo nagpabilin nga matarong. He remained righteous. Kita nga mga kaliwatan sa tao, we are totally helpless about our salvation. We cannot do anything to be saved except
to decide to accept our Lord Jesus Christ full payment for our sins. Faith alone in Christ alone, that is the only way of salvation. Wa kana mausab. God's word assures our salvation by faith alone in Christ alone, not by good works. Ephesians 2:8 and 9. We have been saved by grace through faith, that not of ourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. So we are totally depraved. Meaning, nga dili ta paningkamot wa tay mahimos tong kaugali. We cannot do anything about our salvation. Sabtag na. We are totally helpless. So may pagsabot ni mo, helpless. Nga way mahimo. Way mahimo ang tao. Si Ginoong Jesucristo lamang mao ang dalan, kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makatusahan gawas kon pinagi kaniya. John 14:6. So niining bahina ayaw na kalimti katong napulo ka mga paagis pagsulbad o mga suliran. Iyahan ni sa Dios nga gisangkap alang kanatong mga magtotoo. Aron kita magmadinaugon sa atong Kristohanong kinabuhi. God provided us the 10 problem-solving devices. Rebound, filling of the Holy Spirit, faith rest drill, grace orientation, doctrinal orientation, personal love for God the Father, impersonal love for all mankind, inner happiness or sharing the happiness of God, personal sense of destiny, and occupation with Christ. Muna, ang 10 problem-solving devices. Unsa naguna? Rebound. Because that's the key. The key to enter in the operational divine sphere. In other words, the key to enter into the plan of God. Our Lord, gilansang siya dito sa cross, sugod sa mga orasa, sugod sa alas 9 sa buntag. Og sa pagka alas 12 udto, ang atong Ginoong Jesucristo, mityabaw siya sa pag-ingon, Amahan, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Now, it was God the Father, He imputed all of our sins to Christ. It was God the Holy Spirit's omnipotence nga mo'y nagasustinir kang Ginoong Jesucristo to finish His mission sa dihang mityabaw siya sa pagingong tetelestai. Tapos na. That is why we are studying ang daghang mga doktrina bahin ini. Appeal na niya itong great power experiment. Aron kita magmadinaugon sa atong pagkinabuhing Kristuhanon. Ato ning ipadayon ugma, ayaw sipyat sa pagsunod niining maong pagtuon. Ayaw sipyat sa pagsunod niini sa ato pamura ni kini og kanang teleserye nga maingon ta nga ayaw og sipyat sa sumpay niini. Ipadayon pa nato. Magampo ta. Amahan among langit noon. Salamat sa imong grasya nga kami naka pagkikambitay kanimo sa imong mga pulong hinaot nga kini. Madugang sa among napundong mga kamaturan din sa among kardiya in the right lobe of the mentality of our soul. We thank you, Lord, for your word nga mao'y nagadasig kanamo. Hagita kami kanunay, O Diyos. Dasiga kami kanunay. Sa pagpadayon nining among spiritual momentum, hangtod nga makabon kayo namo ang among maximum glorification kanimo. Salamat sa among Bible study. Adlaw-adlaw through the YouTube, kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.